Ah, finally. Gutuman naman ako, babe. Lagi? Ako sad, babe. Babe, paliga mo kaon. Something wrong? Ay, wala raman. Murag naugtangan ako gana kalit. Ha? Ano man? Ambot. Wala naglain nimong tiyan. Wala raman. Kuan ba? Kanang di lagi ko nimo i-my day, no? Ha? Kabantay jud ko nimo. Wa pa jud ko kasuway nga nagkuyog ta. Nya. Imong gi-my day nga nagkuyog ta. Wait. Kailangan gyud na i-my day basta magkuyog ta? Dili raman. Pero uban man nag-uyab, no? Basta magkuyog gyud sila. Ila gyud na i-my day. Siguro proud siguro na sila sa mga uyab. So unsa man ang pasabot? Di ko proud nimo. Ambot lang nimo. Ikaw ra gyud makatubag ana. Babe, proud ba ko nimo? Dili jud ko hilig ana mga my day, my day. Aw. Okay. Oh, unsa naman sad? I mean, kabaw man ko nga uyab ta and all and love na to each other. Pero usahay ba? Nindot man sad gud sa feeling nga ipanghambog bitaw kasi mong uyab. Nga makaana gyud ang mga tawo nga pak! Uyab gyud ni sila oh. Ay, amo to basig OA lang gyud siguro ko. Hangtod na lang kita sana all ani mga my day sa mga manag-uyab. Sige, gana kay my day na lang tika karon dayon. I my day na lang. Ayo noy. Di sa ko ganahan anang napugos na lang ka og my day tungod lang sa akong gibati. Total, di man sana mo matter nga ako ang feelings, di ba? Babe, wag gyud ko moingon ana. Oh, if ni matter man din, ako nauna no taka na ahead of time. Di man itong ko mananagano, unsaon man ako pakibaw ana. Ambot unsaon man pakibaw basta dapat kibaw ka ana. Aw, karon kibaw na ko. Sige na, i-my day na tika. Ay na lagi, di na ko ganahan. Aw, sige ha, ikaw na iningon na. Wow! Grabe sad nimo uy. Pugsa sa ko panagsa uy. Abig ningon ko nga di ko, di pasabot nga di sa jud ko. Unsa man kay nag-inuwi ra man ko, bright magha ka. Ano ni makakasabot ana? Libog masagog kaayo ka gud. Kung tigaan kasi imong gusto, di sad ka. Karon nga di na sad ko, gusto gyud ay ka. Libog kayo unsa man gyud. Wala nang koy gana mo kaon. So ako na paningsangan wala na kay gana mo kaon. O lagi, ako na pinakawalay ayo nga uyab sa tibuok kalibutan. Babe, wag gyud ko moingon ana. Padung pag kita mga naghimo-himo din kay issue. Kinsa may di mo tanga gana in taon ana oy? Ay nako. Sige na. Sakto na. Sorry na. Unsa? Sorry na. Sorry nga nung wati ka na my day. Wala ra ka mapugos. Wala ra lagi. Ganahan ako mag my day nimo. Sure jud ka? Sure lagi. Sige na, smile na pang my day nako. Unsa? Unsa? Lunch with my baby heart. Mapahani akong baby, ah. Asa daw? Unsa makabiboy? Kabati man akong naong diri. I-delete ko na. Egit. Shout out to Sweetzel Jaime, Clara L. Tagonde, and Angelique Cyrel. Comment my day for a shout out on our next video. Hey guys, it's me, Dadang Dave.